Ay mga ka-TV, good morning. Naaday ko'y kuhaon dito sa babaw nga gipusil. Gipusil dito sa babaw akong kuhaon. Basta yawi dire. Lah, yawi. Ay gipusil dire. Lakaw dati. Nidiri mo mga ka-TV tungason. Ay kwaon gipusil dire. Gipusil. Dere ang akong kuhaon nga gipusil mga ka-TV Yay. Kawa. Sa plihan. Dara. Ginamos Pinos Agsili. Yun gipusil. Ginamos Pinos Agsili ba? Kalimtag ko. Maho na, malos na kayo. Mali mga ka-TV. Ginamos Gipos Agsili. Mga gipusil.